tinud-anay lang nga gugma ang hisgutan, wala nay makatupong sa gugma sa Ginoo para sa matag usa sa atua. Kabalo ka kung ano, sa John chapter 3 verse 16 nag-ingon, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life." Tungod sa dakong gugma sa Ginoo sa atua, iyahatang gihigugma sa panahon nga dili ta angayan higugmaon. Wala ta niya biyai sa panahon nga lami na kayo tang biyaan. Iyatang gisabot sa panahon nga dili na ta masabtan. Iyahatang gitagaan og paglaom sa panahon na grabe ka ngit-ngit na sa dalan nga atong giagian. Ug labaw sa tanan, iyatang gipakamatyan sa panahon nga dili ta worth it or deserving pakamatyan. Ug atong hinumduman ang puthaw mutaya ang dahon malaya. Pero ang gugma sa Ginoo para sa matag usa sa atua, never gyud nang mausab ug mawala. Mao nang sugod karong adlaw, dili na to abusaran ang gugma sa Ginoo ug atong hatagag value. Ang iyang mga sakripisyo nga gibuhat dito sa cross para sa imuha, para sa akua, para natong tanan. Kay ang tinuod nga gugma wala sa February 14 kundili naa sa John 3:16. God bless us all.